Nagpahigayon na og damage assessment ug relief operations ang Department of Social Welfare and Development ug Office of the Civil Defense sa mga lugar nga naigo sa bagyong Odette sa Northern Mindanao. Ani ang report. Padayon ang pagpanghatag og relief food pack sa Department of Social Welfare and Development Office kon DSWD Region 10 ug Office of Civil Defense kon OCD Region 10 ngadto sa mga banay nga naigo sa bagyong Odette sa Northern Mindanao. Ang DSWD nang hatag na og hinabang sa mga apektadong banay ilabi na sa Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City. Mitunol sabang OCD ug hygiene kits ngadto sa mga apektadong pamilya sa syudad. Sa gipahigayong rapid assessment and needs analysis, giadtuan sa OCD ug DSWD ang Barangay Batangan sa Valencia City, Bukidnon kung asa makita ang pagdahili sa yuta ug pagkaguba sa usa ka balay. Tulo ka adlaw nga walay kuryente ang lugar ug walay saktong supply sa tubig. Naapektuhan sab ang dike project nga mao'y gaprotekta kanila gikan sa Pulangi River. Nadaot sab ang mga 4-piece communal gardens sa Barangay Lirungan, Talakag, Bukidnon. Gilimpyuhan na sab ang dalan sa Lirungan kung asa nagka-landslide. Sa talaan sa OCD Region 10, moabot ngadto sa sobra 33,000 ka mga individual ang apektado sa bagyo sa tibuok rehiyon. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.